Chapter 1 is all about general consideration in criminal law. So these are the topics that we'll be discussing today. Number 1, definition of criminal law. Number 2, sources of criminal law. 3, characteristics of criminal law. This is an important topic that you have to listen to. Number 4, application of the provisions of criminal law. Number 5, theories in criminal law. And also we have to add here, I'm sorry I failed to add in this table, the kinds of repeal of criminal law. So the first topic is definition of criminal law. So what is criminal law, class? Kani, what is criminal law? Criminal law is the branch or division of public substantive law which defines crimes, treats of their nature, and provides for their punishment. So we highlight public. Why is it public? Criminal law is a public law because it deals with the relation of individuals with the state. Again, individual and the state. Okay? Why is it substantive? Okay? Another important point that we have to remember about criminal law is that it is a substantive law because it defines the state's right to inflict punishment and the liability of the offenders. Okay, so in relation to criminal law being a substantive law, we have to tackle also what is a substantive law versus a remedial law. Okay? So, lahi ang remedial class ha, lahi po ang substantive law, which you will learn later siguro sa inyo pong pag-proceed later sa inyong criminal procedure. You will learn nga ang criminal procedure ninyo is different from your criminal law book 1 or book 2 because your criminal procedure is a remedial law na siya, class. Okay? So, criminal law versus criminal procedure or substantive law versus remedial law. So, ang criminal law, class, nga kaning atong subject karon is a substantive law. Okay? On the other hand, criminal procedure is a remedial law. So, what differs criminal law and criminal procedure? Okay? Sa criminal law, class, it is prospective in application. What do you mean by prospective? Meaning, pa-forward. So, kung karon, unsa man ron, kung karon is September 9, so, ang prospective, class, meaning, September 9 onwards or September 9, 10, 11, 12 hangtod ma-December. Okay? Pa-forward. Mo na siya ang prospective. Ang retroactive or paatras meaning September 8 backwards. Mo na siya ang retroactive. Okay? So, ang criminal law nga kani atong subject sa pagkakaroon is prospective in application, meaning ang iyang penal provisions, class, is prospective, pa-forward ang application. Ang criminal procedure is retroactive. Sorry for my British accent. Retroactive in application, class. So, meaning, pwede siyang muatras. Okay? Pasabot ana, class. Unsa may pasabot o prospective retroactive meaning kung kanusa siya nituk effect ang balaod. So for example, nituk effect ang balaod sa pagkakaron karong adlaw. So criminal law man siya, dapat pa-forward ang iyang application. Dili siya pwedeng mo-apply sa mga crimes or mga offenses committed before karong adlaw. Kay dili man siya retroactive. So ang criminal procedure on the other hand, na siya'y possibility kung i-specify siya sa rules nga pwede siyang i-apply retroactively, meaning paatras. So, bisan pagkaroon siya ni took effect, ang maunga criminal procedure or maunga rule, pwede siyang i-apply sa gahapon nga mga acts. Okay? Or sa the other day pa nga mga acts because it is retroactive in application. Okay? So, what are the exceptions to the what is the exception for the prospective application sa criminal law? So we will learn later on kani atulin ni siyang i-mention sa pagkakaron, class, but ang ato ang pag detail ani sa ato nga discussion will be made later ha. So ang criminal law, class, as I've said, is prospective, meaning kung kanus aning ning took effect ang balaod, ang ato ang pag-apply ana
Meaning, anang adlaw, ugma, o sa sunod nga mga ugma. Kay pa-forward. Pero unsa man ang exception? Is there an exception where a criminal law is retroactive or i-atras na to ang application? Yes, there is. So, unsa man ang exception? If it is favorable to the accused. Meaning, kung mopabor siya ang mao nga balaod. So, kung kani nga balaod karon ni took effect sa September 9, 2023, if the penal provision ana nga mao nga balaod is favorable to the accused, meaning also may for example favorable to the accused, meaning ihang gipaubsan kintahay ang penalty for the same act committed by the accused yesterday. So, supposedly, as a general rule, dili unta i-apply ang balaod nga ning took effect sa pagkakaron. Pero tungod kay ang balaod nga karon ning took effect, naa siya penal provision nga mas gipagamay niya, gipalesser niya ang penalty kaysa sa balaod nga effective atong panahon nga na-commit ang krimen yesterday or the other week kintahay. Pwedeng i-apply ang balaod karon paatras sa accused even if during the commission of the offense the law has not taken effect pa. Okay? So, unsa man ang exception to the exception? Unsa may pasabot og exception to the exception? Meaning, mobalik ta sa general rule. Unsa man ang general rule? Prospective application. So, what is the exception to exception? When the accused is a habitual delinquent. We will learn habitual delinquency later on. Number 2, where the new law expressly made inapplicable to pending actions or existing causes of actions. Meaning, kung ang bag-o nga balaod ning specify jud nga dili ni siya pwede nga dili siya pwede nga i-apply paatras. So, kung specific kayo ang balaod, nga niingon siya, dili ni nato i-atras o pa-apply ha, meaning prospective ra ni siya, then we apply prospective application sa mao nga balaod. Okay. Unsay kalahian? Another difference sa criminal law o sa criminal procedure. Ang criminal law class is statutory, meaning it is passed by the legislature. Kinsa man ning legislature? Mao ni siya ang atong kongreso. Ang kongreso nato mao man gama sa balaod class. Okay? So unsa may kalahian dahil sa criminal procedure which is a remedial law. Ang remedial law class may be promulgated by the legislature like the jurisdiction of the courts, pero ang atong rules of court class kaning atong gitamdan nga rules of court nga gigamit nato sa atong criminal procedure nga atong atun-an later on o kaning katong rules of kana evidence kanini sila class mao ni sila ang mga remedial law nga gama or gi-promulgate sa judiciary. Kinsa man ang judiciary nato class, mao na siya ang Supreme Court of the Philippines. So in relation to this class, I have to mention nga there are 3 departments of the government sa Philippine government. Nang number 1 is ang legislative. Kinsa man ning legislative, mao ni siya ang mugama sa balaod. Kinsa man ni siya sa ato ang present setup sa pagkakaron, mao ni siya ang lower house o upper house sa Congress. Ang Senate, ang lower house, ang House of Representatives, kanini ang atong mga congressman, mao na siya ang lower house. Unsa man ang upper house, mao na siya ang Senate. Kani silang duha nga grupo class, mao ni siya ang nag-comprise sa tibuok nga Congress of Philippine Congress. Ang Philippine Congress class, mao na siya ang nag-enact og mga balaod nun sa Pilipinas. Okay, mao na first nga department. A second department class is the executive department. Unsa man ang executive department class, mao ni siya ang mga ning implement sa mga balaod nga gigama sa Kongreso. Okay? So ang executive department class sa present setup nato mao na siya ang Office of the President o kaning mga cabinets. So kung kamo mahimo na mo mga pulis, ang kanini ang inyuhang agency, ang PNP, under na siya sa executive department kay kamo man ang mo-implementar, mo-enforce sa mga balaod. Okay? Unsa man ang third department sa Philippine government? Ang third department is the judiciary. Unsa man ni ang judiciary? Siya ang mo-interpret sa balaod. Okay?
sa present setup na to, unsa man ni sila? Mao ni siya ang mga courts class. So naatay lower courts, ang municipal trial court, natay regional trial court, natay court of appeals, ug ang highest court of the land is the Supreme Court. Okay? Napabay higher court kaysa Supreme Court? Wala na. Okay? So, mo ni siya ang tulo ka departments sa government. So, I need to mention that para dili mo maglibog kung nganong niing unsay kalahian sa criminal law o criminal procedure. Again, ang criminal law kinsa ang ning enact ang other department sa government because it is statutory. So, legislature, siya ang kongreso. Kinsa ang ning promulgate sa criminal procedure or katong remedial law? Ang judiciary or the Supreme Court of the Philippines. So, kung pangutanon gali mo na ako sa exam, unya mo tubag mo, moingon ko nga kinsa ang nagama sa rules of court or rules on criminal procedure, mo tubag gali mo kongreso, bantay lang mo class. Okay? So, who enact criminal laws? Again, ako na nang na-mention ganina, Congress of the Philippines, lower house, upper house. What are the limitations? Are there limitations of the power of Congress to enact penal laws? Of course, kay nga naman class. Diri man ko sa Pilipinas natay gitawag og principle of checks and balance. So unsa may pasabot na ng checks and balance? Pasabot ana nga ang kaning Philippine Congress bisan pa og naa sa ilang kamot ang power to enact laws, wa na magpasabot nga dili na siya ma-check sa pikas nga department. So, an example of that is, for example, kanini akin tahay nga balaod nga gigama sa Kongreso, naman na siya gitawag og veto power. Kay kanini amang kung gi-approve nga mga balaod sa Kongreso, ipasa man na dito sa President of the Philippines. Atong present President karon si BBM. So, kung ihatag na dito ni BBM, nana siya power to veto. Sa may pasabot og veto class, kanang dili niya i-approve ang specific provision sa balaod kay wa kitay siya muuyon ani kay dili kintahay wala kitay siya masubay sa constitution, na kitay na violate nga mga basic rights or sa Bill of Rights nato. So, or pwede niya nga i-veto ang entire law, ang tibuok balaod nga gigama kitay sa Kongreso, kay moingon kitay siya nga dili kay kuani siya kanang wala ning violate siya sa equal protection or ning violate kintay siya sa mga basic rights sa usa ka tawo. So, naay katungod ang other departments sa executive department to check kung unsa ang buhat sa ato nga Kongreso. Pero kung ning nahimo bang effective ang balaod, ang veto power class ingani ang spelling ha kay aron nga dili ta maglibog. So veto nga veto power. Okay? So mo na siya ang power sa president para ihang ma-check ang action sa ato ang Kongreso before nahimong effective ang balaod class ha, before mahimong effective ang balaod. Again, so what if nahimo nang effective ang balaod? Wa na ba dyan na say chance nga ma-check? So, tungod kay na-effective naman siya, so ana dyan tayo mabuhat. Ang Ginoo na naman dyan ito ang pasagdan ana, dili. Class, pwede gapon na siya ma-check. Nga naman, kay naman po tayo other department, which is the Supreme Court or the lower courts. Kay ngano sila man ang mo-interpret sa balaod. So kung bisan pag effective na ang mao nga balaod unya, here comes an individual nga ning question siya sa constitutionality sa mao nga balaod tungod kay mayon kitay siya nga oy dili man na siya constitutional ang kanini ang constitutional ang kanini ang balaod kining violate man ni siya aning mao nga provisions sa Bill of Rights. So kung ma-prove na niya by questioning that particular provision of the law via petition for certiorari nga i-file niya, so pwede nga ang korte moingon nga oy kanini ang kuan ha, kanini ang particular provision sa balaod ha, mahimo ni siyang null and void ngano man because it for it being unconstitutional, meaning ning violate siya sa katungod sa usa ka tawo. So unsa may example ana class nga unsa may example sa mga instances nga ang usa ka balaod effective na siya pero bisan pag effective na siya
gi-question ra gihapon siya, unya na-declare siya nga unconstitutional sa court, sa Supreme Court. Unsa may example na? One example of that nga classic example ana class is kaning atong Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kaning ang ato ang CDDA 91 Republic Act 9165 class. Na siya provision sa una when the law took effect. Na siya provision nga nag-provide nga kanini ang mga candidates bitaw for kanini ang national nga election, kinahanglan mo undergo sila og drug tests. Okay, for emphasis. Okay, so usa na siya sa requirement kintahay based on that law nga ang katutuan kay mo gusto siya class ang katong mga kasagsagan sa mga kaning kuan ba daghang mga drug users, drug addicts ato mga tayma unya. So gi-require na sa balaod kintahay sa Dangerous Drugs Act nga sige kinahanglan kung nay modagan din na sa ato ang kana panggamhanan dapat dili jud po siya drug addict, di ba? Kay lain sad pud og drug addict ang imuha mga leaders. Pero gi-question na siya class. Gi-question na siya class sa mga candidates. Okay, that was led by Senator Enrile Masayortong Tayma or among others. So, gi-question na nila nga man kay sa ato amanggong basic law which is the 1987 Constitution. Ang mga requirements ra sa usa ka person para mahimo siyang qualifications ra sa usa ka person para mo dagan siya sa national government is katutuang iyahang residency requirement, iyahang able to read and write, mga things like that. And wala din sa 1987 Constitution ang requirement nga dapat nakapasar siya og drug test or negative ang iyang result sa drug test. Meaning, in effect, silbi class, in effect, ang RA 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act, iyahang gi-expand or iyahang gipunan ang basic requirement nga gikuan sa Constitution. So, kung sa may effect anak class, kung ang imuhang balaod, ning lapas siya sa rules dito sa Constitution, ang effect anak class is ma-declare ang mao nga balaod nga unconstitutional. Nga naman class, always remember that the basic or the fundamental law of the land class is the 1987 Constitution. So kung magkontra kintahay ang 1987 Constitution o ang new law or a law nga gipasa like RA 9165, magbangga gani na sila duha class. Ang 1987 Constitution will always prevail because it is the fundamental law of the land. So going back to the check and balance, niingon ko ganina di ba nga kung before siya nahimong effective ang balaod, ma-question ba siya sa kanini ang other, ma-check ba siya sa other department? Yes. Ma-check siya by veto power by the president. Pero kung mahimo na siyang effective ang balaod, meaning nagigamit na dyan ang mga mao nga balaod, di na ba siya pwedeng question? Dili. Mag-question gihapon siya because pwede siyang ma-check by the judiciary. Okay? So, just like RA 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act, bisan pag mahimo na siyang effective, tungod kay ning question nga nay usa ka provision kuno na dinha nga ning lapas siya, ning expand siya sa provision sa Constitution, gideklarar gihapon siya nga unconstitutional. So unsa may effect class? Kung effective na ang balaod unya a particular provision of that law is declared unconstitutional. Ang effect na class nga kanang section, mao nga particular section nga declared unconstitutional, it becomes ineffective or it becomes null and void. So unsa may nahitabo after that ruling sa Supreme Court nga gi-declare siya unconstitutional ang kanang particular section sa Comprehensive Dangerous Drugs Act, unsa may impact na? Meaning, dili na siya effective, pero effective gihapon ang katutuang RA 9165. Pero kanang particular nga provision nga section sa RA 9165 nga ning lapas sa Constitution, mao na gi-declare nga ineffective, unconstitutional. So sa pagkakaron,
after adto nga panghitabo dili na siya gi-require ang negative nga drug test sa mga tao nga mudagan sa national government. Okay? Na sub-10 class. Okay, so going back to in relation ni class sa ato ang gihisgutan nga limitations on the power of Congress to enact laws. So kanini ang limitations on the power to enact laws mo ni siya ang katong mga parameters ba or mga restrictions sa ato ang Kongreso before sila makahimo og balaod nun. So mo ni siya yung mga guide nila class. Unsa man ang number 1? It must be general in application. It does not violate the equal protection and due process clauses of the Constitution. So unsa maning mga clauses mo ni siya. No person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law. No felony shall be punishable by any penalty not prescribed by law prior to its commission. So kanini ang provision nga general application class, meaning dili siya ingon nga kuan ba kana bitang mo favor sa usa ka grupo ra, dapat general siya ang application sa balaod. Number 2, must not partake of the nature of an ex post facto law. Unsa may pasabot og ex post facto law? In relation ni siya sa katutoa bitang mo retroact bitang application class kung criminal law, kaatong akong gi-mention ganina. So kung ang imo galing balaod, kung ikaw ang nasa kongreso niya magama kag balaod nga nabito provision nga kanini siya bisan pag dili ni siya favorable sa accused, i-atras gihapon, pwedeng i-apply ni siya sa katong mga acts nga committed prior to the effectivity of this law. Kung naagalingan ang mga provision class, it partakes of an ex post facto law which is specifically prohibited sa 1987 Constitution, particularly Article 3, Section 2 of the Constitution. Okay, so again, pwede ba makahimo ang Congress na nag-ingon ana nga klase nga balaod nga pwede na siya ipaatras bisan pa og kaning ang penalty is mas dako kaysa sa una? Pwede ba na ingon ana? Dili. Tungod kay ex post facto law na siya. So unsa man ni ex post facto law? As mentioned a while ago, okay, ex post facto law is one which makes criminal an act done before the passage of the law and which was innocent when done and punishes such an act. Okay, unsa may kuan ni binisayaan na class, meaning ibutang na to sa September 1, 2023 ning commit kintahay og usa ka ning nakitahay gi-perform nga act kintahay ang si Mr. A. So si Mr. A, for example class kanang for the sake lang dyan siya sa discussion. So Mr. A kintahay usa siya ka kuan kanini ang silahis, wa siya kahibaw kan kung adto ba siya padung sa lain nga side or si other side. Okay, so for example nandiyan siya dili ni siya sa tinud-anay nga kuan panghitabo. So si Mr. A kintahay ana nga time nagkuan kitay siya kanini ang ning release kitay siya sa iyahang kanang preference. Okay, unya iyahang na nakapanguyab kintahay siya og laki ana nga time. So what if sa September 1 na siya na niya na commit what if in September 14, 2023 na ay napasa kintahay nahimong effective nga balaod nga punishable na ang katong mga bayot nga manguyab og laki. What if ingon ana ang sitwasyon. So, for the purpose lang ni siya class sa discussion So, what if ingon ana ang mahitabo nga naibalaod kintahay nga punishable na by a penalty of pila kanini ang imprisonment of 7 days kintahay or na fine of 500,000 pesos kung ikaw blatantly mo express ka sa public nga naa kay uyab nga laki. What if ingon ana? Pwede ba nga imong i-apply? Pwede ba nga mohimo i-apply nimo ang maong balaod paatras sa usa ka act nga nahitabo before nahimong effective ang balaod? So for example, act nga na-perform in September 1 nga wala pa mutuk effect ang balaod? No, dili. Ngano man kay imuhang ex post facto law na siya kanang mo atras. So unsa may mga example sa
balaod nga unsa kita example, unsa man na specific provision sa balaod nga makaingon ka nga ex post facto law na siya. So for example, ang balaod nga kani atong gihimong example nga ni took effect in September 14, 2023, na siya provision dito nga this the penalty this law the penal provision of this law shall be applicable even for acts performed prior to the effectivity of this law. Nagaliingon na nga provision sa balaod, that's an ex post facto law, that is not allowed. Ngano man, kay that is one of the prohibitions or restrictions of the Congress nga sa ilahang pag-perform sa ilahang duty in creating laws. Okay, number 2, aggravates a crime or makes it greater than it was when committed. Katong mga mas ipataas ang iyahang penalty kaysa katong law effective sa panahon nga na perform ang usa ka action. So kani kita nga action na perform siya again balik ta sa September 1 unya during sa September 1 ang iyahara in taon nga penalty is presyon koreksyonal. Unya ang bag-o nga balaod nga mo punish sa the same act, gihimo siyang reclusion perpetua. Unya ang provision sa bag-o nga balaod na effective siya in September 14, 2023, naingon siya sa provision, the penalty of this law shall be applicable for those act committed prior to the effectivity of this law. Nagali siya ingon na nga provision, that's an ex post facto law. Ngano man, because it has an effect of making the crime in aggravating the crime or making the penalty greater than it was when committed. Okay? So, number 3, that's the same, inflicts greater punishment. Number 2, alter the legal rules of evidence, authorizes conviction upon less or different testimony than the law required at the time of the commission of the offense. Okay. So, unsa may example aning number 4? For example, kanini ang crime of treason kintahay. So ang crime of treason na siya nagkinahanglan na siya og duha ka witnesses nga mo testify for the same act. Okay? So what if naay meaning naay duha ka witnesses ang required para ma-convict ka anang treason. Requirement na sa balaod sa pagkakaron. So sa pagkakaron, if naa kitay person nga mo commit og treason, para mahimo ma-convict siya nga treason, dapat maka-comply sa requirement sa testimony nga duha ka witnesses ang mo testify sa the same act. Okay? So mo na requirement sa balaod. What if naay law nga napasa kintahay in September 14 again? Nga niingon siya nga ang crime of treason makuan na siya, mahimo na siyang makonvict na ang usa ka accused sa crime of treason even if usa ra ka witness ang mo testify for the act. Gi-alter ba ang rules sa evidence for conviction? Yes, ngano man sa pagkakaron stricto kinahanglan og duha ka witnesses pero gi-alter niya ang sa bag-o nga balaod nga nag-require na lang siyang usa ka witness para ma-convict ang mao nga akusado. Unya, what if ang kanang balaod which will take effect in September 14, 2023, na siya provision din nga this law, the requirements, the evidence required under this law shall be applicable even to acts performed prior to the effectivity of the law. Kung moingon na nagali ang mao nga kanang law in September 14, 2023, it partakes of an ex post facto law. Ngano man kay ihang gi-alter sa rules of evidence for the conviction of the accused. Dili ba siya favorable sa accused ang kanang one witness na lang ang requirement sa bag-o nga balaod? Yes, of course. Ngano man mas ning luag ang iyahang requirement for conviction as compared to the previous law nga effective upon commission of the offense niya unta nga two witnesses ang iyang requirement. So nasabtan ninyo class mo na siya ang effect sa ex post facto law. Okay? So number 3, must not partake of the nature of bill of attainder. Usa ni siya sa mga restriction class sa Kongreso sa iyahang pag-enact sa criminal laws. Unsa may pasabot og bill of attainder class? Ang bill of attainder class is a legislative act that inflicts punishment without trial
its essence being the substitution of legislative fiat for a judicial determination of guilt. Diba ako mang-mention kanina class katulo ni ka-department sa Philippine government. Ang number 3 is ang judiciary or katong mga courts. Ang courts mo na siya mo interpret sa balaod. Ang courts mo na siya mo hear, mo conduct og trial to determine the guilt of the accused. So kung naay balaod class nga niingon dito nga di na makinahanglan og trial, mao na siya ang penalty niya. Kana na nga ang balaod class ning partake na siya of the nature of bill of attainder. So pwede ba mo pasa si Congress o ingon anang klase nga mga balaod? Dili nga naman kay it is one of the restrictions in enacting laws on the part of Congress. Number 4, must not impose cruel or unusual punishment or excessive fines. Sa may mga example anak class kaning karon, example karon nga naa siya'y balaod nga ning prohibit na sa imposition of death penalty in the Philippines. Is this unconstitutional? Dili nga naman kay wala man siya mo impose of cruel or unusual punishment or excessive fines. Okay? So unsa may unsa may effect ani ni ang RA 9346 nga Act prohibiting the imposition of death penalty in the Philippines. Okay? So by virtue of this law class, kung namang mga present laws karon nga kung inyo na siya makit-an or inyo na siya mabasa later on sa inyong revised penal code class, especially kung moadto na mo sa book 2 nga naagihapoy na reflect din nga mga penalties nga death ang sentence. Okay? Pero tungod aning RA 9346 class, ang katutuang nasulat dito nga mga penalties nga death or death penalty, in lieu sa death penalty nga ihatag, the following shall be imposed. So kung death penalty ang nasulat sa balaod, in lieu or usay pasabot og in lieu, meaning ang iilis ana na ang death penalty nga nasulat sa balaod presently is number 1, the penalty of reclusion perpetua when the law violated makes use of the nomenclature of the penalties of the revised penal code. So kung katuto ang mga penalties nga naa sa revised penal code class na mention dito, death penalty, automatic na ang inyong i-apply is ang reclusion perpetua. Pero kung special laws gali class ang na-violate, ang inyuhang na mention dito nga death ang iyang penalty, ang inyuhang gamiton is penalty of life imprisonment when the law violated does not make use of the nomenclature of the penalties of the revised penal code. Kasabot ani in kanang simple nga kanang pag-explain na lang ani class, dili lang ta maghisgot og nomenclature. Kasabot ra ni kung special penal law ang na-violate unya ang special penal law presently ning ingon nga death penalty ang iimpusar tungod sa RA 9346, alis di ang death penalty sa life imprisonment. Okay? So class, I will end terminate the discussion para mag part 2 ta for ease of kanining uploading sa YouTube. Okay?